What's up mga katuba? We are Mananggiti in P4. So panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon mga katuba. So ngayon mga katuba, nandito naman kami sa dagat. Bumabalik naman kami dito sa dagat. So ito mga katuba, maganda yung dagat. Pero yung tubig malabo lang. So ano kami dito mga katuba, nagkilaw-kilaw. Nagkilaw-kilaw na naman kami mga katuba. So bago tayo magsimula mga katuba, intro muna tayo. So mga katuba, so magbinisaya lang po mga katuba, no? So, exercise lang sa ako ni mga katuba. Para ako mga kauban to mga katubaw. Yan na ako na sila pakikita mga katuba. Pero sa ako sa kuhan mga katuba na ipati-pati dari mga katuba ba. Kat-kat lang sa ako dari mga katuba, no? Katubaw. Malabo yung tubig. Sa Bisaya, lubog. Nagkuhan ba? Nagkuhan po nila katuba ba? Nangisda ba? Nangisda. Balik ako dito mga katuba. Sabi kay bakli-baklay rin mga katuba ba? Exercise sa tuhod. Ako mga kauban rin mga katuba. Si Papart, John. Shout out. Shout ko dia nila mga pakito, pipito. Oh no! Sugba ba, sugba. Yung sa Tagalog para inihaw. Sinabaw, tinula. Kita natin no, mga katuba. Katubaw. Sugba kami, nagsugba. Saan? Ginagawa mo. Oh. Kita ni madam, makita ni sa Kabadbaran. Oy, shout out tayo sa taga Kabadbaran niya. Taga Florano. Florano na apelido. Dagan man si Madam Pet. Tawag pa ko. O, dara akong utol na pinakagwapo mga katuba, no? Dara akong utol. O, si Ronron, Rabuya, Florano. Kabira na sila mga katuba sa lambat. Ang kano niya mo ka ng kilaw-kilaw. Ay, ang bad, wala ko yung duty ba na? Guys, ito nagban. Madami karon dire nga Gagawin ako sa kamigin da. Rodrigo, Miras, naman. So shout out tayo sa taga Ubay Bohol daw. So ato ni duulan si tatay. Rodrigo, Miras, Builis. Duulan ko ni si tatay. Tay, shout out sa Bohol dia, Bohol. Oh. Aga, ubay buhol ko. Shout out. Kani. Gaigpit. Nanang kay lagi dire para magkakaon ba? Wow! Namay ko among kuan, pinalit nga pupot. Pang pinupre lang doon mga Pinubre lang. Kahay maka. Sinaw man. salamat tay. Oh. Karon kuan, sumba nag ulam eh. Tuba among tulahon mga katubaw. Banak. Ara mga katuba. Ihaisa na namo mga katuba. Ibat para mga katuba. Akong igsuon ang naka sweatshirt. So na akong igsuon mga katuba. Di kanina nakatod sa isda. Luoy po kay tong
Umutot yapon mga katuba, bawal sila kakuha. Wala gyud. Among gitagaan, kay walay ato, naila. Tagaan punta. May ila di. At ato sila tagaan. Na, nabangay ra gud ta. Mga katuba, no? Tinola, mga katuba. Oh my God! Tangan mong saging, kalumungday, siling at kulikot. Totoo na rin mga katuba. Baka yung diskarte mga katuba, oh. Oh. Huwag ihangin ba, kasulod ba? Okay, andam na namo ang kanuno. Rice. Ayun, oh. Pak. Oh, dala! Pwede na. Pwede na ni. Di bukas lang mga katubaw. Noy! Naon to mga katuba. Inihaw na banak. O sa Bisaya pa, sinugba. Kuya! Oo, kami kami kuya. Ang inabuhi sa pobre na mga katuba. Ibuko ka? Bebo ka na mga tubaw. O shout out ko kang Maylin sa Kulilan, no? Kulin ako supporter. Salamat ya. Nani kayo. Kita na po sa mga katubaw. Bibo kayo na mga katuba. Bibo kayo. May kang tinula. Lami kay kilaw-kilaw sa dagat mga katuba. Ira na pud mi naglungag. Managini kaon mga katuba. Gusto mo kayo. Muli na pud mi karong taon. Kung ako'y nang lambat ito mga katuba. Wala sila kuha. Amo lang gitagaan. Kay lukoy mo po kayo, wala sila kuha kami nakakuha. Wala akong ipahatod sa kuhan mga katuba sa akong pagsuon. Yan atak ko to mga katuba, no? So shout out tayo ko sa mga viewers ug subscriber na ko, no? Ug sa followers. Kung kinsa to wala pa naka-subscribe sa akong YouTube channel, subscribe na mo para updated mo sa ako ang pag-upload ng mga video. Ug sa ako ang Facebook page, paki-follow na lang, like and share para updated kayo lagi. So, di atak ko to mga katuba. Thank you.